Padayon ang patuon, epek baybay sa kahanginan. Kumusta mga bata? Malipayong pag-eskwela, kauban ang inyong pamilya sa inyong panimalay. Ako si Teacher Mylene, makikuban kaninyo aron inyong makatunan ang mga pagtulunan karong adlaw. Kinahanglan usab nga inyong matubag ang mga bulahaton nga anaa sa module sa Arts 3, Grade 3. Palihog ko ang inyong module, lapis o papel. Andam na ba mo? Sige, magsugod na ta. Karon, dungan natong tun-an ang Arts 3, Module 4, Lesson 1, Pag-ila sa balanse. Niini nga module, atong makatunan ang pag-ila may tungod sa balance, nga dibuho o hulagway sa usa ka landscape. Mahimong makadibuho og maayong mga talan-awon nga makita sa lain-laing rehiyon sa atong nasod. Matagan kini og bili pinaagi sa pagdibuho sa landscape nga disenyo. Aduna kay gayunan nga ipasigarbo ang mga talan-awon nga nakatago sa inyong lugar. Kini nga module makatabang aron sayon nga masabtan ang mga hulagway nga landscape. Mga bata, human niini nga tulunan kamo gilauman nga makaila sa foreground, middle ground, o background sa landscape nga dibuho o hulagway. Makadibuho og landscape nga magpakita og balance og nahatagan og bili ang kaanindot sa landscape sa inyong probinsya o rehiyon pinaagi sa pagdibuho. Sa dili pa ta mo padayon, ato usa sabton o ilhon kung unsay buot ipasabot sa pulo nga balance og landscape. Ang balance o balanse mao ang pagkahaluna sa mga butang, color, grano og espasyo sa usa ka talan-awon o dibuho nga adunay foreground, middle ground ug background. Ang landscape usab usa ka hulagway o talan-awon nga adunay foreground, middle ground ug background. Maanindot tan-awon ang usa ka lugar, hulagway o dibuho nga talan-awon tungod kay balanse ang pagkaporma sa mga elemento nga naglangkob niini. Unsaon nga mahimong balanse ang pagdibuho sa usa ka landscape? Ang foreground mao'y parte sa hulagway nga anaa sa atubangan nga daw dako tan-awon. Dako ang pagkadibuho niini aron daw sama sa duol kini sa mata sa nagtan-aw. Kung ang parte sa dibuho o hulagway anaa sa tunga sa foreground o background, gitawag kini nga middle ground. Ang background mao ang parte sa hulagway nga anaa sa luyo nga daw gamay tan-awon. Gamay ang pagkadibuho niini aron sama sa layo sa pananaw sa nagtan-aw sa hulagway. Karon mga bata, tan-awa ang hulagway. Usa ka artist sama nimo, mahimo nga ipakita ang butang nga dagko o gamay sa pagdibuho depende sa nahimutangan o posisyon sa atubangan o foreground, tunga or middle ground ug luyo background. O karon mga bata, susiha ang hulagway. Dungan natong basahon ang direksyon. Ilha kung ang gitudlo sa arrow, foreground, middle ground o background. Isulat ang inyong hustong tubag sa kahon. Unang hulagway. Asa niini ang foreground, middle ground o background? Very good mga bata, sakto jud ang inyong tubag. Number 1, background. Number 2, middle ground. Og number 3, mao ang foreground.
Sa ikaduha nga hulagway, ilha usab ang foreground, middle ground ug ang background niini. Korek ang inyong mga tubag mga bata. Ang tubag sa number 1, foreground. Number 2, background. Ug ang number 3, mao ang middle ground. Sakto ang inyong mga tubag mga bata. Great job! Sa dili pa tamo padayon pagtubag sa ubang buluhaton, atong hinumduman nga mahimong balansi ang usa ka dibuho o hulagway kung kini adunay foreground, middle ground ug background. Karon mga bata, ipadayon nato ang pagpalambo sa ato nakatunan. Pagdibuho og usa ka talan-awon diha sa inyong lugar nga nagpakita og balance. Kolore ang hulagway gamit ang giya nga naa sa kahon. Brown para sa foreground, dalag para sa middle ground, ug blue para sa background. Buhata kini sa inyong papel. Karon, humana ang gihatag nako ninyo nga panahon sa pagdibuho. Ingon ani ba ang inyong nahimo nga landscape drawing mga bata? Ang brown, mao kana ang foreground. Dalag, mao kana ang middle ground. Ug ang blue, mao sab kana ang naa sa background. Karon mga bata, hinumdumi nga ang dibuho mahimong balansi
kung aduna kini foreground, middle ground o background. Foreground ang kinaduulan nga butang nga makita sa dibuho o hulagway. Middle ground ang anaa sa tunga-tunga sa foreground o background. Background ang daw layo nga tan-awon sa dibuho o hulagway. Dinhi natapos ang panid sa atong paghisgot bahin sa pag-ila sa balanse. Manghinaot ako nga daghan ang inyong nakatunan karong adlaw. Padayon na ang pagtubag sa uban pang mga buluhaton na naa sa inyong module. Bye!